Maayong buntag kaninyong tanan. Karon, atong pagahisgotan ang Building Your Future, Taking Control of Your Money. Aron sa pagpaila sa gaistorya, usa ka public teacher nagtudlo sa Concepcion National High School, Concepcion, Misamis Occidental, gikan sa tuig 2017 ug nakaapil sa ming-agi nga Convention of Heroes 2019 sa Manila. Sa usab, welcome sa atong topic, Building Your Future, Taking Control of Your Money. Ang among kumpanya si IMG, International Global Campaign for Financial Literacy. Kami gusto mo edukar og 1 ka milyon nga pamilya sa tuig 2020. Ang among gituohan, knowledge is power. Si IMG determinado nga mohatag sa 1 ka milyon ka tawo sa tibuok kalibutan sa edukasyon pangpinansyal aron sila makatagamtam og mas maayo nga kaugmaon. Ang misyon ni IMG nga gusto nga makatukod og bag-o nga kultura sa mga pamilyang adunay pinansyal nga edukasyon. Kung diin sa panahon sa tingkaon, ang isyu sa pinansyal usa na ka maayo nga pagahisgutan ug dili na siya mamahimong lalis pareha sa una aron mas makatabang ta sa usag-usa. Fast changing world. Paspas kaayo ang pag-usab sa kalibutan ug kinahanglan nga makahibalo ta sa bag-ong solusyon niani. The rule of money is changing. Sa imong maobserbahan sa deposit interest rate ni adtong 1976, aduna ray 10% ang gisaka ug 20% ni adtong 1984. Ug niining higayuna nauso ang DYM o Double Your Money kun asa sa sunod 5 ka tuig ang kwarta nimo nga naa sa bangko modoble na. Ug tungod sa nagkadaiyang krisis sama sa global crisis, US crisis ug economic turmoil nga nahitabo sa ming-aging tuig, ming-slide paubos ang interest rate ug giingon nga sa average na 65 to 75 years old ang giingon nga kinadugayon sa kinabuhi sa tawo. Pero tungod sa advancement and evolution sa ming-aging 20 ka tuig, daghang makinarya ang nahimo ug natukod aron paghatag og solusyon sa pagbago sa kalibutan. Ug nakahinumdum ka niadto sa typewriter nga kung maghimo ka sa imong thesis, makagasto pa ka og dako og kusog ug oras aron mahuman nimo imong gisulat, ilabi na jud ug mo-edit ka. Ug karon sa usara ka pindot sa imong kamot o tudlo, pwede na mausab dayon ang imong mga sayop pinaagi sa computer. Kini pareho usab sa Kodak o kamera. Sa una, aduna lang kitay 12, 24 o 36 shots nga film. Ug dugay pa jud nimo makita ang imong mga picture kay i-develop pa kini. Pero karon, pwede na kaayo kang mokuha og pictures sa unsa nimo gusto kadaghan sa usa ka post o usa ka lugar tungod sa digital camera ug makita nimo dayon ang imong mga pictures. Sa una, kung ganahan ta magpadala og mensahe o sulat sa atong pamilya, ilabi na sa gawas sa nasod o vice versa, abdan pa kita og 2 to 3 weeks madawat kini, pero karon usara ka minuto, segundo o pindot sa kamot, madawat na dayon kini. Kung diri pud ta sa mga ilim ng tambal sa uhaw, sa una, okay na nato ang Coke o soft drinks. Pero tungod sa climate change, sa technology o demand sa mga tawo, natukod ang Starbucks o mga milk tea, gumikan sa purpose sa mga meetings o hangouts sa mga barkada o trabahante sa mga opisina. Kaniadto, nindot kag natapos na kurso, maayo ang trabaho ug nakatigom. Karon, pareho ra gihapon, pero nganong kita gasalig gihapon sa utang. Ang tanan ga bag-o.
Pero walay labot ang atong financial strategy. Sa una, ang kumpanya magkinahanglan og 10 million katrabahante aron sa mga trabahoon. Pero karon, ang usa ka trabahante makatrabaho na og daghang trabahoon sa usa ka adlaw. Ang pangutana karon, kung ang imong posisyon karon mapulihan sa computer sa sunod 5 ka tuig, asa man ka puluton dayon? Unsa man kaha imong sitwasyon na dayon? Uso na ra ba ang mga layoff, cost cutting ug pwede kaayong mamahimo kang parte sa tanggalan? Unsa man imong fallback dayon? Nakaplano ka na ba? Misan gali ang atong mga domestic o overseas workers adunay kahadlok nga unya mapulihan sila og mga robot sa ilang mga amo. Imagina na lang ang jeepney driver nga todo gihapon sa pagdrive miskan sa pangidaron nga 65. Pero og imong pangutan-on og ngano, maudayon kini iyang tubag. Kung dili ko mamasahiro karon, unsa man akong ipakaon sa akong pamilya sa sunod 3 o 4 ka adlaw. Daghan pa kaayong tawo ang mga gatrabaho gihapon miskan lapas na sa 65 years old aron ra makasurvive. Sa 15 to 20 years nga tuig nga nagtrabaho ang driver, wala siya makatigom sa iyang retirement. Sa Pilipinas, aduna kitay educational mismatch nga kung diin ang talent, skill ug utok sa bata nga pang-engineer, doctor, lawyer nahimong kaminusan tungod sa kakulangon sa kwarta ug mas grabe pa ani mapugo sila sa pagpanarbaho alang lang sa panggasto sa ilang pag-eskwela. Tungod sa advertisement, commercialization ug imong mga gusto, ang imong mga wants nahimo ng needs ug labaw pa niini ug kung moabot jud ang tinuoray nimong need sama sa emergencies, sakit, tuition fees, ang solusyon lang dayon nimo ang mangutang. Kita ra ba mga Pinoy, dili na sa payan pang tudluan unsaon pagpangutang kay og wala gali dayon tay makaon, ingon dayon og adto sa tindahan, pangutang. Ang Pilipinas sikat nga nasod kung asa naga-invest ang mga foreigners. Unsa may pasabot niini? Daghan kaayo sa mga foreign investors ang nagaanhi sa Pilipinas aron sa pagtukod sa ilang negosyo. Miskan gali sa Manila ug mga probinsya kay nakahibalo sila unsa kanindot ug progresibo ang atong ekonomiya. Pero nganong wala man ta ani makabalita ngaming taas man di ay atong ekonomiya? Wala man gani nato mabati. Wala man matilawi. Karon makahibalo tag maayo unsaon pag-appreciate sa progresibong sitwasyon sa atong nasod. Ang imong kaugmaon wala sa kamot sa imong amo nga pwede ra kailisan o pahawaon dayon sa imong grupo, pamilya o gobyerno. Miskan kinsa mo lingkod nga presidente, kung dili ka mulihok, wala gayoy mahitabo nimo. Wala nila ang imong kaugmaon, anaan nimo sa imong mga kamot. Maong gatrabaho ka 5 ka adlaw sulod sa usa ka semana kay aron makakwarta og unta na ay party ani ang imong itigom para sa mga emergency ug ang ubang party ani motubo sa dugay-dugay nga panahon para makapundar og balay, ari-arian o negosyo. Kinahanglan makabaluta mo transfer o mapasa ni sa atong pamilya. Asa kahaani nila ang pinakalisod buhaton. Ang kadaghanan motubag nimo nga ang pagtigom. Mapasa ni sa atong pamilya. Asa kahaani nila ang pinakalisod buhaton. Ang kadaghanan motubag nimo nga ang pagtigom. Apan sa tinuod, ang pagpangita og kwarta ang labing lisod. Kay ngano, dili kita tawo nga adunay additional income.
ug ang kadaghanan sa atoa pareho ra pod. Naabay nabuhi sa sweldo lamang? Syempre, aduna. Pero dili kini paigo. Kami motudlo kanimo unsaon nimo paghimo og money manager. Dili ingon nga kon money manager ka, college graduate ka o top level manager position o miskan tag-iya sa usa ka negosyo. Apan makahibalo unsaon paggamit sa kwarta o unsaon ang kwarta nga motrabaho para nimo. Og siya makahibalo unsaon pagtukod sa lig-on nga pundasyon para sa pinansyal, magtukod gikan sa ubos. Makahibalo siya unsaon nga maprotektahan niya iyang kinabuhi, lawas o miskan maparalisado siya. Kabalo siya unsaon pagpagamay sa iyang mga utang. Makabalo siya unsa ang emergency fund, unsa klase nga emergency fund iyang kinahanglan ug sa katapusan kabalo siya asa magtigom. Ang pagtukod sa financial foundation susama sa pagtukod sa balay nga siguraduhon usa ang lig-on nga pundasyon kaysa nindot nga porma. A new world of possibilities, the era of informed consumer. Sa pagkakaron, sa usa ka click makaya na nimo mopalit og produkto o serbisyo samot na kung ikaw usa ka membro sa kumpanya sama sa Costco o S&R. Aduna kay access o pwede na ka makapalit sa ilang mga produkto. Karon usab naanay do-it-yourself booking ilabi na kung ikaw mo travel. Daghang tawo ang nakat-una unsaon pagpangita og maayo ug barato nga deals niini. Maalam na karon ang mga mamalitay nga miskan ang mga tag-iya sa negosyo nangita na og mga pamaagi unsaon pagpapaspa sa ilang mga serbisyo. Si IMG usa ka kumpanya nga bag-o og konsepto sa industriya kung diin among ginatambagan ang mga tawo nga gustong tabangan ang ilang kaugalingon unsaon pagtukod sa ilang financial foundation. Daghan na kalibuhan ang nakapahimulos gumikan sa IMG. Miskan kinsa o miskan asa ka, pwede ka makakaton. Walay gipili nga trabaho ang IMG. Makakaton ka sa ilang platform sama sa pagkaton sa tanan nga personal finance. Investment lang, kulang. Kinahanglan makakaton ka unsa ang mga sakto nga pamaagi sa pagbahin-bahin sa imong pondo. Human nimong makaton aduna kay access sa gatusan nga financial products ug services. Makadawat ka og trainings ug mga suporta unsaon pag-manage sa imong kwarta. Dili kay taman ra ka sa computer makakaton o libro ra kundi mas maayo gyud nga adunay padayon nga mga training og mga suporta. Makahibalo ka unsa nay nahitabo sa imong mga investments ug ang kanindot paani adunay mga concerned citizen nga imong maistorya ug motambag kanimo sa imong mga pangutana. Ang tanan miyembro sa IMG gihatagan og sakto nga diskwento sa mga produkto ug serbisyo tungod inilani nga kumpanya ug sila mismo maoy gahanyag ini sa kumpanya. Makadawat pud ka og mga komisyon diin ka ba makakita og kumpanya kung asa makakwarta ka tungod kay nagtigom ang mga tawo. Sa negosyo, daghang halin kay tungod daghan ang gagasto pero sa IMG makakwarta ka tungod gatigom ang imong pamilya o mga kaila alang sa ilang kaugmaon. Ang pinaka-insakto nga tawo nga moistorya kanimo unsay insakto nimo walay lain kundi ang imo rang kaugalingon. Pangita og sakto nga kumpanya nga sakto og platform kung gusto ka nga i-do it yourself. Dinhi gipakita ang relasyon sa bahandi kontra responsibilidad. Adunay law of decreasing responsibility o ang paggamay sa imong responsibilidad ug law of building wealth o balaod sa pagtukod sa imong bahandi.
Sa atong pagkabatanon, atong giamuma ang atong pamilya, samot na sa mga breadwinners, pero generally less secure. Sa nagkaedad na, nag-amuma gihapon ta og sa atong kaugalingon, pero generally more secure na unta. Pananglitan, adunay kay 3 million nga worth of responsibility apan ang imong alang lamang sa imong pamilya ug pagkaon, housing loan, tuition, health, utang ug uban pa. Sa ikaw nagkaedad na, ang challenge karon nga unta mapadayon pagpagamay sa mga responsibilidad ug pasaka sa atong estado sa atong pamuyo aron kini mamahimong income generating fund para suporta sa kinahanglan nato. Aduna kitay upat kaang-ang niini. Stage 1, una, taas nga responsibilidad ug wala gayoy tigom. Stage 2, ikaduha, mas taas na ang responsibilidad kaysa tigom apan aduna nay tigom. Stage 3, ikatulo, ang tigom mas taas na kaysa responsibilidad. Stage 4 ug ang ikaupat, nakuha na ang target nga retirement ug ang wala na kay responsibilidad nga nahibilin. The rule of 10-20. Ang 10-20 rule gaingon nga kinahanglan kapuloon ang imong income aron makasiguro ka nga makaprotekta ka sa imong pamilya. Pasabot nga og miskan patay na ka, dili maglisod ang imong pamilya sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. I-multiply lang nimo ang imong kinatibuk ang sweldo sa tibuok tuig sa 10, dayon ibutang ang 10% niini sa investment vehicle, pwede na dayon kini ang mamahimong puli sa imong income. Imagine na ang usa ka pamilya na apektuhan sa bagyo ug namatay ang breadwinner. Wala nay makahatag sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon tungod ka walay ikapuli sa income nga nagasto na. Og sa mangayo dayon og tabang sa gobyerno aron makabakod sa kalisod. Apan kung makaobserba lang kamo sa mga adunahan nga wala gayud sila maglisod sa pagdawat sa kamatayon sa ilang breadwinner, tungod kay nakahibalo sila, gibinlan na sila sa wala pa kini mamatay. Ug ikaw ga plano nga mo retire na o nakaabot na ka sa imong retirement age, kinahanglan aduna na kay 20 times sa imong income. Tungod kini kay ang presyo sa produkto ug mga serbisyo mas mahal naman kumpara sa sunod 5 o 10 ka tuig nga mabuhi pa ka. Gikinahanglan nga andam kita sa inflation o pagtaas sa presyo sa mga palitunon. Karon mahal na kini, mas musamot pa kini sa susunod nga mga katuigan. What do the wealthy know that the normal people don't? Si Henry C. Lucio Tan ug ang mga sikat ug mga dato nga mga businessman nagpadayon sa pagkaadunahan, pero kita mingundang man sa pagka-average lamang. Sila kahibalo unsa mulihok ang kwarta ug unsaon kini nga maoy mo trabaho alang kanila. Nag-ingon si Albert Einstein sa Rule of 72, makabalo ka kanus-a lamang mo doble ang imong kwarta. Kung i-divide nimo sa 72 ang gihatag sa bangko sa imo nga 4%, mo doble kini kada 18 ka tuig. Kung ikaw karon ga edad og 29, dayon ihulog kini nimo sa bangko aduna kay 400,000 pag edad nimo og 75. Pero nakahibalo ba ka nga si bank manager ibutang niya ang imong kwarta sa 12% nga kung imo i-apply sa Rule of 72 mo doble kini kada 6 ka tuig ug kung kompyuton nimo mamahimo kining 6.4 million kung moidadkag sa 65. Ug karon moingon si bank manager nga ihatag niya ang iyang gisaad nga 4% o 400,000 sa nag-edad kag 75 ug dili siya magsaba nga iya gikuha ang 6 million niini.
Kung makaobserba ka sa kung unsay pinakadako nga mga buildings sa Makati, sa Ayala o sa tibuok kalibutan kay ang mga bangko o mga insurance company. Ug ang diferensya sa 400,000 sa 6.4 million kay 6 million. O kini mao ang ipasweldo sa mga trabahante nga nagtrabaho og 20 ka tuig og mosweldo og 300,000 kada tuig o 25,000 kada bulan. Ang pangutana karon, asa man nimo gihulog ang imong kwarta? Do you know about savings and investments? Kabalo ka ba unsa ang mutual fund ug unsa ang lihok ani? Kabalo ka ba nga ang kada sentimo nga madugang sa imong account o sa time deposit nimo maupod ang tubo sa imong kwarta, pero ang presyo sa palitonon sige ka kataas o gitawag kini sa inflation. Adlaw-adlaw malugi ka kung ihulog na nimo sa bangko ang kwarta nga kinahanglan nimo after 5 to 10 years tungod la sa inflation. Ikaduha, adunay tax. Ug ikatulo, ang interest rate dili paigo sa pagtubo sa imong kwarta. Unsa man ang nindot nga i-retire na ay 10 years worth nga retirement fund o mag-retire nga naaray 2 years retirement fund og 10 years nga mabuhi pa ka. Sa 10 ka tuig nga buhi pa ka, wala ka gatrabaho. Mabuhi ra ka nga malipayon o malipayon ra ka nga mamatay. Si Neda nag-ingon ni atong June 29, 2016 nga ang pamilya nga adunay 4 ka miyembro kinahanglan og makatigom og 20,000 kada bulan aron mabuhi nga walay kalisod. Paigo ra ba ang imong sweldo karon? Do you know about life insurance? Pamilyar ka ba sa kahulugan o sa kalahian sa term life, whole life, universal life, variable life, o index life? May insurance alang sa grupo ba sa imong gitrabahuan karon? Pamilyar ba ka sa unsa ang madawat sa imong mga beneficiaries? Kabalo ka ba kung insakto na ba ang imong insurance karon o kulang pa ba? Kabalo ka ba mo compute sa protection nga gikinahanglan nimo? Insurable pa ba ka karon o dili na? Usa sa 2 ka lalaki o usa sa 3 ka babae sa US dali ra magkasakit og cancer. Unsa na lang kaha diri sa Pilipinas? Ug karon amo ginatambalan ang mga tawo sa usa ka klase sa cancer, financial cancer, ang cancer sa bulsa. Usa ka ba ka tawo nga mokuha ra og insurance pero ang polisiya niini gitago ra sa kabinet ug dili na lantawon? Ayay, nabaligyaan ra kabay, wala ka matabangi. Do you know about long-term care? Kampante ba ka nga ang HMO sa atong kumpanya makasalbar jud nato? Unsaon og taas ka og kinabuhi? Unsa karon kung dili ka na parte sa imong kumpanya? Si long-term care ang moag-asikaso nimo kon mo-retire na ka. Ang desisyon nga pagabuhaton nimo karon magdepende kung mo-retire na ka. Gusto ba nimo makigdot-dutan sa public hospital o didto sa limpyo ug hapsay nga hospital kung in kaso magkasakit ka sa retirement nimo? Gusto ba ka nga pagpasapasahan na lang ka sa imong mga anak o mobisita sila nga humot tungod kay may caregiver ka? Ga-expect ba ka nga si PhilHealth o SSS insakto na ba para sa mga tambal nimo? Kaya pa ba sa imong mga anak nga suportahan ka? Kung mopalit siyag diapers nimo og sa mga iyang anak, kinsa man iyang unahon? Okay ra ba ka gihapon sa imong masamong nga apil na ka sa gastoson nila? Do you know about the high cost of education? Kada ginikanan wala ga prepara sa pangkolehiyo sa ilang mga anak, pero adunay budget sa birthday, anniversary, debut,
ug uban pa. Kita ang adunay dakong responsibilidad sa atong anak kung gusto nato siya makahuman o kini sugdan nato sa ilang edukasyon. Protect your future. Nahuna-hunaan na ba nimo kung kuhaon ka ni Lord karon kinsa may moalaga sa imong mga bata? Pila ka tuig maubos ang imong gitagana nga mga bahandi sa imong mga anak? Ang balay, nabayaran na ba? Ang imong mga bank accounts nga na-freeze, unsaon kaha sa imong mga anak ang imong mga kabilin? May kasabutan bakang nahimo? Sa dihang pagkamatay nimo, ang imong gikasabutan dili na matuman kung walay kasabutan niini. Si Henry C. namatay sa edad 91 ni adtong Oktubre 29, pero wala pa gali gipanganak iyang mga apo na anay mga bahandi nga madawat sila. Do you know about debt management? Ingon sila, kung mas dako pa ang imong utang sa imong sweldo, way pulos kini. Kung dili nimo makontrol ang imong utang, walay pulos ang imong income. Samot na kung dili pa jud nimo makontrol imong pagpangutang, ang utang mao'y mudumala kanimo. Unya, unsa man ang mas hadlok, ang investment nga gihuna-huna nato nga scam o utang nga mga nakdayon kada bulan. Unsa imong stratehiya aron mabayaran nimo ang imong mga utang? Pinaagi sa debt management workshop, mas makakaton ka unsaon kini. Do you know how to increase your cash flow? Ang sweldo ba nato karon o kada bulan paigo ba aron mamahimong hayahay imong kinabuhi sa sunod 10 o 20 ka tuig? Unsa may lantaw nimo sa imong retirement? Hayahay ba tungod sa imong sweldo? Unsa may imong gibuhat aron motubo ang pagpangwarta nimo? Nganumang ang kadaghanan maglisod man ani, pero pag naay laag gali, dali raman makalarga. Pero kung sa pagpangwarta gali ang hisgutan, daghan kaayo tagpasumangil. Gastador ba ka o magsigigtigom? Ang tag 20-20 nato nga gasto sa pagpalit-palit kada adlaw, kung ato niibutang sa sakto nga investment vehicle sa 12%, pag-abot sa 35 ka tuig, mahimo na kini nga 3.4 milyon. Mao galing naipangutana nga asa man taman ang 20 nimo. Change your money mindset. Kung dili nimo mausab ang imong palibot o ang mga tawo sa imong palibot, sugdi kini sa imong kaugalingon. How IMG can help you? Giunsa man pagtabang ni IMG sa amo nga iyang mga miyembro. Una sa tanan, makatabang lang kami kung ikaw gusto pud mo tabang sa imong kaugalingon. Naay gaingon nga tudloi unsaon mangisda ang tawo ug aduna na siya isda sa tibuok tuig. Ayaw lang siya hatagi og isda. Wala kami mangita og mga tawo aron amo ra baligyaan og among mamahimong kliyente. Sa pagkatinuod, dapat nga malipay ka kay nakapaminaw ka ani karon kag gipalangga ka sa nag-share nimo ani. Nakabalo siya sa imong financial situation. Karon nga mas ma-develop o ma-improve pa pag human nimo makakaton. The power of execution. Unsa man imong nakatunan karon mamahimong walay gamit kun dili nimo himuon kini. Ang tanan nga nahibaw-an o nakatunan nimo karon murarag istorya lang kung wala nimo gihimo. Kung gusto kang modato, ayaw hulata ang lain pang tawo ang mubuhat ani nimo. Dapat ikaw jud. Kung gusto kang ikaw maoy mo kontrol sa imong kwarta, dili ang uban, dapat
ikaw jud. Kung gusto ka nga ikaw ang modumala sa imong kaugmaon, ayaw ng lahi nga mga tawo ang mokontrol ana. Dapat ikaw jud. Knowledge is wealth. You won't be wealthy unless you understand how money works. Miingon gali si Bill Gates, if you're born poor, it's not your mistake. But if you die poor, it's your mistake. Daghang salamat kaninyong tanan ug hinaot inyong himuon ang inyong nakatunan ug unta makabot ninyo ang financial freedom. Daghang salamat.